Tibok sulod ra ba ang paroloy? Pila rin. Uy. Boy, titeng, ni Iksa. Wow. Ah, may go. Rebound ni Grillo. Gani. Ang bola ni Grillo. Boy, kagot. May Nilasot. Nilasot. Lamang na lang. Nilasot. Bang. Wah, kay go, may kagot. Foul by kagot. Again. Foul by titeng. Nang Isa ni. bola, Boy Lolo. Boy Abyong. Dribbling na Boy Lolo. Nilagot. Nilasot. Bang. Tres points, Nice. Boy Lolo. Grabe nita diri. Yan na ang bola. Boy ni Lolo. Boy Lolo. Lapok. Dribbling na Ah, Boy murag Lolo. buktot. Ana, nilusot murag buktot. Dok, dok. Si Boy Lolo. Dribble, dribble. Boy Lolo, nag-dribble-dribble, lumaymilo, man katas gatas, man kumaortor, di ko mo maymilo. Nice. Nice para na 5. Ang score. 7 minutes and 5 seconds. Tapi lari. Isa na mo. Wah, kabalot. Boy Titeng ang bola. Nani Boy Titeng. Murag Muslim. Milo, Milo. Nin dribble. Sa ni Muslima Basaya dai ni god. Nin dribble. Nin dribble. Nagmaymilo, ni step back. Ah, walk about out by Boy Titeng. Na bola nila ni Boy Abyong. Boy Abyong. Dribbling the ball, Milo Milo. Sige, wala pa yung Milo do. Milo, Milo. Do. Na. Si Boy Titeng, tagbag sikap. Dog, dog, Milo, Milo. Oh, Oh, nayabo. muntik na doon. Hop, godra, godra, godra. Again, dribbling the ball. Dribble the ball, Boy Titeng, nilusot. Up, nice. Makabalot si Boy Titeng. Titi, Titi Inting, nilusot. Padong, nangitag kapasaan. Aw, karibulan di ay. Pistolan eh. Wala kakuha si Boy Abyong o si Boy Kagot, nilusot. Nagtitayok travel. Traveling violation. Bolay la ni Abyong. Ang score. Nani Boy Kagot ang bola. Dribble po Boy Lolo. Up out for Boy Abyong. Na bola ni Boy Lolo. Boy Lolo dribble. Dribble the ball, Milo Milo. Wa kalusot, nangita. Up. Na bola ni Boy Kagot ni Iksa. Wa kay go. Rebound po Boy Titeng. Taas ang rebound ni Boy Lolo. Ang dribble. Hawal. Out. Tol. Boy Kagot. Jump. Ah, wa kay go. Boy Lolo. Nice. Naguktok po dyan ko. Play. Play. Daga ng kuan. Sika. 3 minutes ang tinang. Tama na. Ara na sa kutol. 3 minutes. Sika.